May hapon tay. So guys, padong mi karon sa tubigan no, sa Kaujukan. So diri mi magsag-ob para natay mahatag karon nga tubig sa atong libreng tubig part 3. Karon pa ako nakabalik og ari diri. So medyo nalimot ako silang tubigan diri sa forma no. So ako ipakita ninyo guys. So kauban gyapon ako ang akong team Ambit. Jadi nanti mau nanti. Ayo. Gugod kayo, gugod kayo ang malay diri. Oke na. Bitaw na ko yung mga kauban ha. So, surprise at ka nga namili yung tubig karon. Yan ako mga team. Oh, dito. Ala, nami tubig bitaw. No, naman yung vlog karon. Di ara sa boss. Ganin niyo gato boss. Oh, lagi na magsag di mo dito ay. Oh, dito magikan. Ang ibot mo. Hala. Na may sudlanan. Nana oy. Ha? Nana ng tubigan po. Ay, gamay rin ay. So, problema kay tubig diri guys, no? So, naami sila sudlanan diri nga drum, no? Wala, way sulod. Anan. Ya, way sulod. Sa giro sa tubo na niyo gikuha. Oh, mainom jud lagi na, no? Mainom na dili. Mainom na. Di mo nagkaganyo. Oh. Bitaw, niyari ba mi pag Sabado, Domingo ba to? Niyari mi diri. Ay wala ko, nang laba ko. Oh, nya, naniid na mi diri kinsay angin mo tagaan. Shot bag. Kuyog mga lalay ni mo. Ayan na guys, oh, nato lang yata itong liquid tubig. Ayan. So, marata guys, naman ang nahatag ang tubig na. Nya, di may magdugay kay ulan na ba?
Asa man yung kunyana di ay? Tagaytay man may good. Doon, na yung kanya, doon. Anak ko ni Bibi man. Na ina Ay, sila. pipi nga. Abel? Oh. Ay, lahat sa ina, mga parinti naman dito. Dakan salamat yung tubig ang kita la. Sige, salamat kayo. Sunod na po God. Bakante mi. Balik na po mi diri. Manuri pa mi sa uban nga angay tagaanan ba. So, sige, salamat kayo. Sige. Yan. Salamat kayo ninyo kay gikuyugan ko ninyo sa pagkabo. Asa man to uban nangaka naman. Mando, ako'y pangitawi kaya. Third eye. Kapit ulit na. Ay, kinuhaan naman tao na. A few inches later. Yes, man! Pahingi naman ng yosi at paabot ng pangsindi. Maghanap ka na ng pwesto, akong bahala sa iyo. Tama na yan, inuman na. Hoy pare ko'y tumagay ka, nananabik na lalamunan, naghihintay nag-aabang. May magjujong sabay kampay,